The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone sa atong mga subscribers. Aniya sa kita ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry ug niya pa kita mga dupot sa atong tunanan, The Bride of Christ. Atong ipadayon ang atong pagtuon niini diin kita mohonong kaghapon. Now, for you believer, you know what to do aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug maandam no sa ikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. Now, kagahapon, naghisgot kita bahin ni ining naghisgutan nga Day of the Lord. Okay? Ining the Day of the Lord o familiar naman kini sila pag-ayong niining maong pulong o term dito sa daang pakigsaad. Sila nahibaw nga anay mo abot nga final day nga hitabo nga maong Day of the Lord. Now, a time of judgment, paghukom, apan wa kini sila mahibaw bahin sa rapture. Wala. Ang Day of the Lord is all over sa daang tugon, daang pakigsaad. Usahay magisgot kini may tungod sa historical nga adlaw sa Ginoo which comes as paghukom. Sometimes naghisgot kini ni anang eschatological final day of the Lord nga gisgutan diya sa 1 Tesalonica kapitulo 5. Apan wag yo'y paghisgot dinhi bahin sa pagsakgaw dito sa daang tugon. It's built on the death, pagkamatay o pagkabanhon ni Kristo, and revelation from Christ nga hangtod ni ining tungora. It's a mystery, usa ka tinago. Now, usa gyud kana ka lig-on nga patukuranan, di ba? Kamatuoran kini. Binasihan ang pagkatinuod sa pagkamatay ni Ginoong Jesucristo at Christ resurrection and His own revelation. Siyang pagpadayag ngadto sa iya mismo nga mga tinunan, apostles. Lig-on ka ng patukuran na strong foundation. So, you see the pillars sa pagsakgaw. Ikaduha, ang mga participants, ang misalmot sa pagsakdaw. And this gets ngadto sa isyu kinsa may malambigit who is going to be involved. Well, mingon siya diha sa bersikulo 14. God's going to bring with Him those who have been or who have fallen asleep. Apan dili kay apan kundili ang mga nangamatay are not going to miss this. Obviously, hinumdumi dinhi nga they are now spiritually with the Lord. Atwa na sila sa presensya sa Ginoo. Absent in the body, present with the Lord. Far better to depart to be with Christ. No middle ground. Why purgatorio nga gisgutan diha? Wala. Why giingon nila og soul sleep?
apan ang ilang mga lawas nangatuog. Now, their bodies sleep. Okay? Apan kadto silang who have fallen asleep will not miss this event. Okay? Nag-ingon kini diha sa bersikulo 15 og we who are alive and remain hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Kining pulong nga we, this interest me. Bawa nga no? We, nagpasabot ba si Pablo dinhi nga it could happen in his lifetime? It does. O man inoon kadto mahitabo sa iyang lifetime, it could have happened in his lifetime. Sanglit kadtong maong hitabo, wa may ilhanan. No sign. It was a signless event. Mao man to igiingon nga kalit nga cataclysmic paglabni nga event. Sudden God. Way bisag mausa ka di mailhan nga gisgutan sa Biblia anywhere diya sa bagong tugon that there's any precursor o una-una umuuna nining maong event. Wala. Kung tanaw nimo kadtong Olivet Discourse in the Gospels, gipadayag ni Jesus didto ang tanang mga hitabo nga muuna sa dili pa siya mubalik pag-usab. Mo kadtoy mga panghitabo nga muuna sa iyang pag-abot in judgment aron sa pagpahimutang sa iyang gingharian, his millennial kingdom. That is not that this is before that. We who are alive and remain hangtod sa pag-abot sa Ginoo will not precede niadtong nangatulog. Mao na itubag sa pangutana. Dili lang kay kini silang tanan mamangon, but they're gonna rise ahead of us. Well, dihay nag-ingon nga tungod kay they have 6 feet further to go. Nagtuo ko nga di man tingali na mauhinungdan. Dili. He demonstrates pinagi sa pulo nga we, kita. The imminency ni ini, meaning ang pagkalagmit o kalagmitan ni ini niya. Apan igo na lang kanato nga ang pag-abot sa Ginoo aron sa pagkuha kanato ug pagdala kanato ngadto sa langit to the rooms nga gipang-andam alang kanato dito sa balay sa atong amahan. Kini gipatin-aw dinhi. Again, why paghukom baya nga mahitabo dinhi. Okay? Now, di man gani si Jesus mutunob dinhi sa yuta. Yan ang tungura dito sa Mount of Olives. He does not come to Armageddon. Di pa niya buntugon ang iyang tanang kaaway. Wa pa'y mahitabong panapos nga paghukom. Di pa man niya buhagon ang mga karniro o mga kanding. Di pa niya ipahimutang ang millennial kingdom. Kanang tanan, mahitabo lamang human sa pagsugod sa adlaw sa Ginoo. And it is the culmination of the day of the Lord nga mao ang panahon sa paghukom. Ug tuod, ang rapture mahitabo at the end sa Kapitulo 4. The day of the Lord, gipatin-aw diha human sa Kapitulo 5. And that is the sequence. Si Pablo, walang kay wa siya may baw kanus akin ni may tabo, apan he also knew he couldn't know. Tinuod man nga daw na familiar na siya sa mga pulong sa atong Ginoo. Ang Mateo 24, versikulo 36,
nagkanayon nga, why nasayod sa panahon, season, not even the sun, nahibaw niya na. Siguro isultihan kini siya nga, dihas mga buhat, Book of Acts, when the disciples said, chapter 1, mao ni ang higayon nga he is going to bring the kingdom nga si Jesus nagkanayon nga dili kini ang higayon nga inyong masairan. It's not the time for you to know the times and the seasons. You see? May tabo kini in an hour. You think not? He could have known, and he knew that he couldn't have known. See? Naitabo kung nahibaw po siya nga it could be a long time. If he followed sa sambingay ni Jesus dias Mateo 24 o 25, usa sa mga sambingay o parables nagapahinumdom that our Lord says the Master is not coming for a long time. Og dito sa parable of the virgins, ang bridegroom is delaying, nagalangan-langan. So, wa siya may bawg kanusa. Diba? He was caught between the fact nga posibleng mahitabo kini in his lifetime and still it could be a long time. Well, what is the point of that kind of imminency? Ang kind of imminency, God, mao ang pagpangandam, preparedness, kung ta mahibaw. Then, gikinahanglan ka andam kita sa kanunay all the time. Maabot siya in an hour when you think not. I think kadto silang tanan nga early Christians nagakinabuhi uban niya ng sense of imminency. It comes through sa so many places sa bagong pagkisaad. Romans 13:11 says, do this, that is love, and do no wrong to your neighbor. Do this, knowing the time that it is already the hour. Mao na kini ang takna for you to awaken, panahon na sa pagmata, gikan sa inyong pagkatulog, espirituhan ng pagkatulog ba? Kaya karon ang kaluwasan, mas duol na kanato kaysa ni adtong nagatuo lang kita. Ito na po ninyo padayon ugma. Okay? So, din nilang una kita mo hunong, arong adlaw, magampo ta, balaan na mga Diyos, salamat nining higayon nga mong gipahimuslan, matamis nga higayon nga mong gihatag kadamong kahigayunan. Sa pagpakagimbitay kanimo og sa imong mga pulong, hinaot nga kini mga silsil gayud sa among alimpatakan kini mga punto dinhi among gituki ni nga adlaw. Salamat ni among Bible study adlaw-adlaw sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.